dapat naka-iPhone 12 lagi ka. Mo gani. Puti pa mo ang camera ka. Akalain mo nga sa Hindi iPhone. na pwede mabalik. Akon sa? Kana. Pwede mo kung last Pwede, mall. oh. Pwede pa kayo na mabalik, 7 no? days. Oh, 7 days pero wala man na-reply ang seller. So, wala na tayo mabuhat ana mga chewy. Ang importante, dili pa pikoy. Dili pikoy oy mo ganing. Last mall magipalit mo no. Oh, last mo ba sa? Sure na yun na tinuod. Gani, last mo lang malakas. Ganina guys kay Frank call me. Naka-identify ko after a while kung puto-puto mo ko diya ha, sulibog kaayo. Kay Kobe siya naka-identify katong sa Lazada na. Then paabot ka to next Benz na po to. Klaro Benz na mo yun. Off pa yun nila dayon. Ako pataan yung mga kagwa. oh, give off din mo Vince. Goof na ko eh. Una, Matawa sa ako. Una na matawa. naka-realize na ko after a while. At first, mo sa manidig. Ana pa siya guys na. Ana pa siya na. Ay, ang balay na mo. Tay sa ha, tay sa ha. Wala ko naka-realize ato. Pag humaato dito naka-realize ako, may paon ng mama. Piki mo guro yan. Benz lagi dito. Ay nangutan kasi yung mama. Ah, hinaya. Di ba nangutan ako nagpalit sa Lazada, Jod? Nangutan na gini kasi yung mama. Nasa yung mama sa tapad. Oo, paglabas na ako na siya dito ko, ma. Nagpalit ka Lazada? Wala man. Ito na, yung Benz lagi dito. Tama lagi dito. Kita na ko number balik, ay kang Benz man yun. Nagkasakses eh. Nagtawag sa buwan. Ah, kita na lang. Restaurant namin. Yes, Oh, sir. mga namin? Yes, tip, Ano mo man. sir? Lima. Kasi bagong withdraw. Ano mas libo? Ano may change ko sa kuya? Cambio 1K kuya. Wala lagi. Ah, sir. 1K. Nada siya cambio na. Ada si chip cambio. Pila ganin eh? 500. 500, 100 man each. Ano to? Thank you. Salamat, chip. Shout out sa much Via Guard. Nakaroon ako si James. Si Jess, ikaw. John. John. Niya ikaw. Theo. Bobong, oy. Pangalan ako, Pogi. Pugi ko. Must no entry. This is Lanis guys. Ano, wala na kay vlog, Mr. Carriget Bernido. Busy with life so I don't have time for vlogs. Get ni mo. Also ito ko ang vlog. Jet Liberalista. Wala na yung unsubscribe. Subscribe to Jet Liberalista. May visit for 3 months na wala. Like, follow nyo. Click pa dyan ang Gini nga ka sa vlog ni Sir, wala. Asa? Wala pa ganun ko cambio bisa guys ha. Giving ako sa vlog ni Sir. Allah. Wajid ka ba loan sa vlog? 36 pension. Thank you. Ano ulawan man ka? Ano ulawan man ka? Muna din ako masaktan. Vlogger ko pero ulawan ko. Diya. Wala ka pansin nun akong buhok. Wala na nag-vlog. Na wala. Nagkabukay sa cambio. Hindi na kabate mo gano'n. Nag-call mo. Bigyan pa mo. Bigyan na ka nagpakot sa laptop. Tapos wala jud ka ningon na nice lagi imong hair kay Black. Ang buot mo na ako na-appreciate. So, So ka na na-appreciate sa unang natural pa ko. Ganun for? Yun is cute. grilled pork chop. Ah. Oh, ikaw man yun. Guys, hindi na ako masabtan hantod karon. Ngano ang Christmas tree na poinsettia? Originally, wala may poinsettia ang pine tree. I don't know if it's pine tree po. Sa po sa ka ng ano? Kanang pula. Kanang Kanang pula. Kanang pula. Anong iPhone 12 over camera? Okay, for me, iPhone 12 has more utility than the camera. Because iPhone 12, you can connect, you can use the Wi-Fi. Wala ka na Practicality ba? Utilitarian. wala ka na inform na moro ning camera nga na maka-text ka. Huh? Hotdog. Dili ate ka nga. Puro gani. Lami kayo magpag-aeropractic or ba yun? Ito pa sa ano Ted sa Barber Hub 180. Lagi? Libre pa? 180, bro. Libre pa, bali mo Pwede na ka mamatay. Pwede na ka mamatay ba? Kaya ginaanay mong ulo. Matay ko ka na sa'yo. Tama kayo si Kuya. Tingnan na, di ba taga? Ano? Tingnan tagaw eh. Kami tuduan ni Benz ha. Benz, hindi. Kuha mo Benz. Direra ko kay Kuya. Ah, sige. Kuha mo ko kabalo dito. Ano si Kuya sa mga ilaw siya dire. Ano siya, gianan niya kalit ang ulo. Pinog. Wala lang, gianan niya kalit ba eh. Pero waka na kulba na ato na basig last na to ni mga gupit. Mugani, di na buhok na matanggal, baliog na. So, hey guys, no. So, nanak ko karon sa balay and unexpected to siya nga laag cause first pa-check up ako gikan sa doktor tapos after ato kay ato ko dayon sa Lated, no. Kaya tambay lang kadali. But then si Benz kay nag-ana siya nga since mubalik mo siya tagom tas
mag-exam sila Ted around next week and si Jose. So nagplan si Benz no, like abrupt na plan. Good news no kay kanina habang nagalakaw mi kay nakadawat mig news na COVID free na po yung Mati City no, and katawanan mo to last time no kay nag-announce ng COVID free na ang Mati, but then after like 2 hours siguro to or like pila lang ka minutes kay gibawi kay na din nag-positive dayon. So siguro na agad siguro ma-positive no, like LSI or kanang mga people na from other place na niuli og Mati ana good kay siguro wala na trabaho and stuff. Cautious unta gyapon ng mga tao diri sa Mati and dili lang kayo kumpiyansa biskan zero ang COVID kay wala ta kabalo no. Tapos sa mga nakapansin no nga sa akong previous vlog kay akong buhok kay 'di ba naka-blanto ta so balik gabi no ako na siyang gibalik og black tungod kay can't go wrong with color black. So balik ta sa black no kay para balik na atong original color but ni sir ano wala ni na appreciate siguro kung pangit ko tanawon sa akong mga buhok no kay malipay siya nga pangit ko tanawon. So if you like the video guys, don't forget to like and subscribe to my channel no. And that is it guys, so I hope to see you guys on my next one, so bye.